Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Wala kamo masayod kuno sa mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. O Ginoo, pahibalua ako sa akong katapusan ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako kanusa matapos ang akong kinabuhi. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Let us remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Ikaw nga magtotoo, imanduan ka sa 1 Juan 1:9 nga imong hinganlan, imong isugid kung pisal ang mga sala nga imong nabuhat ining adlaw. 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka karon nga imo gamiton ka na imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manduluwas og Dios. Kaya ang Acts 16:31 nagaingon man sa in English, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandamtas atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, aniya kami sa imong presensya nining adlaw. Nagapasalamat kami kanimo, Diyos, sa imong pagdala kanamo nining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga gikan sa imong grasya. Salamat niining imong gipakita kanamo sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ning adlaw, Dios, salamat nga imo pang gilugwayan kini among kinabuhi. You have extended our life, which a sign that your plan for our life has not been finished, not yet complete.
Musa kami duol kanimo Dios sa tumang pagpaubos. Agi namong pagdawat sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Pinagilamang sa pagahom sa Espiritu Santo kanamo aron kami makasabot saon sa imong igatudlo niining adlaw kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga higala, mga kaigsuunan, mga suki. Kay maingon malang nato nga suki na ta kung ikaw makanunayo na gyud sa pagsubay ning atong routine kay ato naman ning gianad natong kaugalingon. Taud-taud naman kita nining atong pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw-adlaw gyud. Musa. Okay, aniya pa man kita nagadupot nining atong pagtulunan nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Ang pagtulunan bahin sa sala. Og ang doctrinal term nini mao naging hamar theology nga gikan sa original nga pulong hamartia nga Greek word nga nagkahulugan og sala. So mawan kini atong giduputan atong ipadayon kini. Taud-taud pa kita ninig pagdupot nining maong dugukan sa atong pagtuon. The Doctrine of Sin. Okay. Agi paglabas sa atong panumduman, ang sala mao ang bisag unsa nga supak sa kinaiya sa Dios or acting independently of God and God's provisions. Kay ang prinsipyo diha mao ang pagka masupilon, pagka masinupakon kini sala sa tubangan sa Dios. Now, you see, sin has always been with us. Sin is anything that is sukwahi sa kinaiya sa Dios. So kita na sayo naman sa atong mga past lessons bahin sa napulo ka mga kinaiya sa Dios nga atong gitun-an ug magiduputan gyud nato kini. Ug agi review na sa hantod nga silsil gyud kana atong hisgutan kaning napulo ka mga kinaiya sa Dios. So kanimo nga wala pay alam magbahin sa Dios, ako karong ipaila-ila ang Dios pinagis pagtuon paghisgot sa iyang kinaiya. Dili ka maka higugma sa timos, bugos o tinuuray gyud sa usa ka binuhat kon wala ka makaila kaniya. Okay? So ilhon gyud nimo kanang maong binuhat. Well, of course, ang Dios dili man binuhat. Ang sabot lang nato, gitandi nato nga anybody who is the object of your love, gikinahanglan nga imong ilhon kinsa ug unsa siya. Aron maklaro gyud matataw nimo nga ikaw nagahigugma kaniya. Okay. Kung bahin na sa Dios, kung balikon nga ang Dios dili binuhat. He is uncreated. He is eternal. Okay? Okay. Mao kini ang mga kinaiya sa Dios. Paminaw. Alang kanimo nga mao pay pagkadungog nini, ang Dios mao ang labaw nga makagagahom sa tanan. Sovereignty. Mao naging sa English, sovereignty. Ang ikaduha nga kinaiya sa Dios nga siya hingpit nga pagkamataro. Perfect righteousness. Ikatulo nga ang Dios hingpit nga hustisya. Hingpit ang iyang pagkamakiangayon. Okay? He is fair and just. Ikaupat nga ang Dios gugma. Hingpit nga siyang gugma. Kay siya man ang gugma nga hingpit. Okay? O ang iyang pagkahingpit nga gugma wa na magkinahanglan og tumong nga higugmaon. Dili sama natong mga tao kung
na tahigugmaon kinahanglan na itumong na tao baron, lugar baron, o butang baron nga tahigugmaon apan kun ang Dios mahigugma wa na manghinahanglan og tumong kay siya mismo maong gugma. Sabta gina. Okay? Hingpit nga gugma mo na ikaupat nga kinaiya sa Dios, ikalima nga kinaiya sa Dios nga siya hingpit kay tanang mga kinaiya sa Dios hingpit, perfect. Ang Dios kinabuhing wala na'y katapusan, eternal life. Okay, mo na ikalima. Ikaunom nga ang Dios labihan niyang pagkaunsa gamhanan sa tanan, sa nga tanan. Okay? Mo na ikaunom. He is omnipotent. Okay? Labaw magagahom. Ikapito nga siya hingpit nga unsa nasayod sa tanan. Omniscient. Sayod siya sa tanan. Way butang nga may bawi sa Dios. Ikawalo, ang Dios hingpit nga anaas tanang dapit. Okay? Ang unang O, omnipotent. Ikaduha, omniscient, nasayod siya sa tanan. Ikatulo nga O, ang iyang pagka-omnipresent. Omnipresente, naa siya sa tanang dapit, sa tanang suok nining tibuok universo. Di lang kay din sa kalibutan. Naibaw ang Diyos ning tanan. Okay? He is omniscient, omnipotent, omnipresent. Na siya tanang dapit. Way suok lagi din ning universo nga wa dihang Diyos. Mo ni ikawalo. Ikasiyam, ang Diyos di na mausab. Siya maura kaniadto, maura karon, maura hangtod sa kangturan. He is the same yesterday, today, and forever. Mo ni ikasiyam nga kinaiya sa Diyos. Ang ika na po, siya kamatuoran. Siya rang kamatuoran. Wa na'y lain pa. Unsay gisulting Ginoong Jesucristo sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Okay? So, mo kiniya mga kinaiya sa Diyos. So, balik ta sa bahin sa sala. Sin is anything that is sukwahi, contrary to the essence of God. Okay? Mo ka na ang sala. Contrary, supak, sukwahi sa kinaiya sa Diyos. Or, mo ito atong giingon kaganiya nga, independently of God, of God's provision. Di man kining Roma 3:23. Ang tanan, unsa, na nakasala. Tanan. All have sinned and come short of the glory of God. So, ang Romans 3:23 is a verse that most of us had memorized. Ito nasago. But the last part of that particular verse is emphasizing, nagahatag og dakong gibugaton that ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Ang tibuok yung teksto nagaingon man og all have sinned and come short of the glory of God. Onya, ang Roma 6:23 po nagaingon, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Okay? Now, kadtong gaingon nga all have sinned and come short of the glory of God, kana lang pagkasultiha nagpakita nga kitang tanan mga makasasala. Kitang tanan dunay mga sala. Kining bugat kayo nga pagkasulti, this is a strong statement ni ining maong bersikulo. Hulagway. It delineates and describes very clearly that all, no exception,
Wa gyoy exempted ni. All people have come short of the glory of God. Now, uban niya ng maong kahimtang with that condition of man, God's word portrays that it is sin, sala, nga maoy nakaingon sa tao nga nakabsan sa himaya sa Dios. Mao na nakaingon. Mao na hinungdan nga nakabsan ang tao sa himaya sa Dios. God knew all the sins of all people in eternity past. Naibawaan sa Dios ang tanan. Okay? Niya pa, God already knew. Pinagi sa iyang pagka-omnisyente, iyang pagkasayod sa tanang mga sala that are still going to be committed in the future. Naibawaan po ni sa Dios. Naibawaan ang tanang sa nga gibuhat, naibawaan niya tanang sa nga buhaton, o pagbuhaton pa nimo sa pila pang tuig gikan karon. Naibawaan na tanan sa Dios. Okay? Now, tingali mangutana ka, ngano mang importante magyud alang sa Dios nga mahibaw-an niyang tanang sa tanang tao. Nganong gikinahanglan man unsay tubag aron iyang hukman, so he can judge them. Kay unsa to definition sa sala? Ang tanan o ang bisan unsa nga sukwahi to the character of God, sala. Now, unsa may particular character or attribute sa Dios nga maapektuhan sa sala? Bawo kag unsa? Ang iyang pagkamasaligan, ang iyang integrity o pagkabalaan sa Dios. Mao ni mga synonym bahin sa integrity: pagkamasaligan, pagkabalaan sa Dios. And because of that, and that's the reason why God must know. Kinahanglang mahibaw-an niya kining atong mga sala sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Aron maunsa niya? Aron iyang mahukman kining mga sala. And where did the judgment, paghukom sa mga sala, where did it happen? Where? Diin hukmi ang atong mga sala. Tubag dito sa cross. Therefore, paminaw, in order that the judgment of all our sins can be completed, hingpit, God had to know all the sins. So nakita na nimo kada. That's why mo hinungdan nga dili na tumahimo ang pagpangulipas nga moingon tag grabe ra man ni ako mga sa labihan ra kadaghan, sobra gyud kayo ka. Para nako murag di na ni matabang, murag di na ni mangpasaylo. Uy, hinumdumi ha. God knew every sin, all sins sa tanang tao, sala nga nahimo in the past, karon ug sa umabot pa. God perfectly and simultaneously knew all the sins nato. O niya payo sa kapunto nga akong dandon diha kanimo. Ang tanang sala, tanan, gagmay ba ng mga dagko, gihukman dito sa cross. Nahibawan man niya. So dili ka maka-akos pagpangulipas nga sobra ra ng imong mga sa. Kay way dako o gamay nga sala nga dili mapasaylo sa Dios. Kasabot ka? Even though how big or small your sins are, mapasaylo na. Kung ikaw, mapailubon, mapaubsanon sa pagunsa. Pagtunol niya na, pag-angkon niya na ng imong nabuhat. That is kanang mauna ang agenda nga ikaw mapasaylo. Na may agenda ang Dios na kay sundon. Kung sa man tong sundon na tong mga magtotoo, kung bahin nas pag kumpisal o pag sugid ngadto sa Dios. Diretso sa Dios ha.
Dili sa tao. Wa na sa Biblia. Wa na mag-ingon nga imong hinganlan ang imong mga sala ngadto isig ka tao, wala. Diretso na sa Dios. Unsa gisulti ang 1 John 1:9? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Tanang sala nga ihingalan pasayloon sa Dios. Okay? Uban sa imong paghinulsol, natural. Di lang kay imo lang ng hinganlan o kung saan diya. Imo, dahar ka na sa imong paghinulsol o pag-unsa. To make amends, of course. Dili ka makahimo sa imong kaugalingon niya na kinahanglan ang unsa. Gahom sa Espiritu Santo. Unya na ay agenda sa akong ginaingon di padugay. Na ay agenda nga imong sundon. Bahin na ni ining rebound technique. Kinganlan kinig rebound technique kay pagpauntol nimo. Nahibaw ba ka og bahig basketball? Kining pulong nga rebound, this is common to basketball games. Ngaon sa may imo makita sa pag-rebound niya ng mga player. Pananglitan na imo shoot niya ng bola dito sa ring. Unya di masuod sa ring. So, ikaw nga player, imo gyud nang unsa paningkamutan nga imong kanang makuha nimo tong bola aron imong i-rebound. Mo nganlan sa pag-rebound. Okay? So na pag-rebound. Og ipauntol na nimo ngadto ipagdiretso na pud nimo pasod nitong ring. Mo na ato lang ni gitandi nga magpauntol ta balik ngadto sa sud. Okay? Kay sa diha nga makasalata, ito man tas gawas. So ang Dios nagkomando, balik anak, balik diri sa sud. Sud sa imong tukma nga Pinoyanan. Your right place to stay, your right residence. Nga mauangon sa operational divine dynasphere. Nga ang laingan, the protocol plan of God. Ang laingan pagyod, the unsa, God's power system. The protocol plan of God. O daghan mga synonym niya na, mga definition o mga paghulagway nimo sa operational divine dynasphere. Basta mao ka na ang tukmang puloy-anan natong mga magtotoo. And again, may I remind you, it is a what? A mental attitude. Kung sa ito atong definition bahin sa Christian way of life, the Christian way of life, besides it is a supernatural way of life, it requires a supernatural way of execution. Ang divine dynasphere or Christian way of life is a mental attitude life. Did you hear that right? Nakadungog ka ba niya to? Ang Kristiyanong pagkinabuhi o sa kamatang sa panguna-una. It is a system of thinking. Okay? Niya sa atong panguna-una. Kung buot kang mupuyo diya sa imong tukma nga Pinoyanan, nasa imong una-una ka na. Mauni nga atong una-una, maoy rumbo, maoy unsa, tumong, maoy puntariya sa pulong sa Dios. Just as si Satanas, iya pong hanukan sa iyang mga pulong. Mao lagi nang nagailog ning kanang pulong sa Dios o pulong sa kalibutan, pulong ni Satanas. Natas taliwa, papilion ta. Unsa may itong gusto? Pulong ba sa Dios? Una-una sa Dios? O una-una ni Satanas? Amoy nagadumala nining kalibutan na. Kaya kining kalibutan na, paminaw. Kining kalibutan na nga itong gipuyan, gidumala sa kaaway sa Dios. The arch enemy of God nga si Satanas nga kanhi Lucifer. Gitugutan man siya nga mao'y mo dumala. See?
Mao na iya man giilog gud sa Dios. Buot siyang mudumala, but gitugutan sa Dios. Mao magkaha. Satanas naman ka, mao magkaha, nala, sige. Kahimo ka ba? Mao na, makita na sa taliwa, papilion ta. Kung buot ang mahimong mananaog, ingon nga mga anak sa Dios, then, mo ni. Patunon ta siyang pulong, kay mao kini butang, ipasod sa atong panguna-una. Kaya ang panguna-una sa Dios, dili ta makatupong sa iyang panguna-una. Isaiah 55:8-9. Ang iyang una-una, dili atong panguna-una. Ang iyang paagi, dili atong paagi. See? As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Mao kana dihas Isaias. Unya diha sa 1 Corinto 2:16 pod nagaingon nga kini nga atong gitunan nga pulong sa Dios huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Sabta gina. Okay? So sa diha nga mo sod kun atong pilion ang huna-huna sa Dios pagtuon sa iyang pulong, then anha ta makakita sa unsa deliverance sa Dios nga di siya mamakak. Tuuhi akong pulong. Tuni. Tuuhi dawata aron imo magamit. Ug di ka magmahay na ay resulta ng positibo. Kung buot kang mahimong mananaog, if you want to become a winner in life, dinhi sa bahin 2, ingon ta, phase 2 sa plano sa Dios, then ang Dios nag-ingon, tuni akong pulong. Na naghan mga magtutudlo diha nga may gasa sa pagtudlo sa akong pulong, mo ingon ang Dios. Sige sila buhat sa ilang buluhaton, ilang kapangakuhan. Naranan nimo mo pahimus ka ba niya na o di? Mo na. Nga we have complete freedom of choice. Kita'y papilion sa Dios. You see, unsa ka nindot o unsa ka bililhon gyud ay kining atong kaugalingong kaubuton. How powerful is our free will? And the power of the free will, ay power kaya nga naman. Yatagan kaniya ng maong kagawasan. Ipagamit na sa Dios. See? Complete freedom, ha? Perfect freedom. Yatagan kas hingpit ng kagawasan. Apan, uban niya na, bantay. Kung akong ginaingon kanunay nga, na ay uban na, muuban yun kanunay, mag-uban na siya sa responsibilidad. With that total freedom comes or goes responsibility. Ang pasabot, sa matag buhat ni mong desisyon, matag higayon nga ikaw mo himog desisyon, ikaw ug ikaw ra gyud ang manubag. You are the only one answerable, or responsible, and accountable for those decisions. See? So, mao ka na nga patunon ta sa Dios sa iyang pulong. Aron unsa? Mao ni hinagiban nato batok sa kaaway nga espirituhanon. Kaya kita mga Kristohanon, tulo ka mga dagko nga mga kaaway nato. The world, the devil, the flesh. Ang kalibutan, dili ko nga itong lakaw-lakawan ng kalibutan. Ang papasabot niya na ang sistema, yan ang kalibutan na iyahang Satanas. The systems of this world are sa kaaway sa Diyos. Muna, tanang sistema. The world, niya sunod, the devil, ang kaaway sa Diyos, ni Satanas, o ang iyang mga alalay, mga demonyo. Okay? Mga espirituhanon, puros na itong mga kaaway. Ang ikatulo, kini atong kinaiyang makasasala. The old sin nature. Kaaway na ito ni. Mo ni nga, patunon tas pulong sa Diyos aron mo
ikasukol na to nining gahom din na itong kinayang makasasala. Ang sama ni mo, pagsukol nga espirituhano ng puna. So, ang Diyos nag-iingon, tunay akong pulo, kaya mo na, that's the only weapon you can use. Wa na ilain. Di man madag. Unsa na M16 rifle, barog unsa na diya mga sundang, barog mga pinuti, barog dili na magsilbi. Wag yun ay labot. Katawaan na ng Satanas. Nang ang Diyos pahimangno ng kapasidad na to. Tunay akong pulong. That's the only weapon na imong magamit batok sa inyong mga kaaway. If you want to become a winner, you want to become a victor, mananaog, na tunay akong pulong. Pag kanang baton kanunay sa pagkamapaubsanon. Okay? Tunay akong pulong kay gikan diha imong makatunan ang kaalam. Akong kaalam, moingon ang Diyos. Buot ka bang masayod sa akong kaalam? Na diha. Tunay. Pinagi sa mga magtutudlo nga akong gitagaan o gasa sa pagtudlo. So, mo kini ang atong itunan. Mga pulong sa Diyos, mga hinagiban sa atong batok sa mga kaway. Aron mapusgay nato kining gahom nitong kinayang makasasala nga mo'y sigig tukmod nato sa pagpakasala. Kasabot ka? Morning, sige tagpakasala, gumikan kay ato manggitugutan ng atong kinayang makasasala. Ato ko ng kaaway unta. Noon sa manaklig alalay man po kanon niya. Imong manggitugutan. Inay nga unsa. Imong kanang tunan ang mga paagi sa Dios. Ang iyang mga hinagiban nga gisangkap kanato. Manang pildi ta. Manang sige kasukamod sa pagpakasala. We are slaves to sin. Mao na nga ang Dios nagatugon gyud kanunay, nagahatag kanato kasangkapan. Sige anak nga, tunay na akong pulong. Padayon sa pagtubo. Hindi ka magmahay ni kabot na nimo sa imong tumoy yun o tumong sa imong pagka Kristuhanon. Tuwa na. Ang kinatumyan mo ang pagkaunsa. Katakos, capacity. Nga na kay capacity for life, for love, for blessings. Mo na. Aron ka mahimong mananaog, dili pildiro. Nining ginganlag angelic conflict, nining bugnong langit nun. Away nga langit nun mga ni. Ato na lang ingnon niya na. Although, ang pasabot niya na, espirituhanong kanang kumbati yun. O di lang kay kumbati, kundi gubat yun. You see? O kining gubata na, it's going on every minute, every moment of every day. Mao ni. I hope na tuhog ni mo na sabta ni mo na. Now, last time, naghisgot man ta niya itong real keys of success in life. Di ba? O I don't have to repeat kay murag taon na po na itong ibalik-balik. Ingon na po ng uban nga na po na yung balik-balik. Nahari na mupadayon na lang tag hisgot ni sumpay ni okay. Ang atong tunan nga may kalabutan gihapon sa atong dugukan ingnon ta. I hope mudawat ka ng pudunghang dugukan ato bang concentration sa atong gitunan. Mo ni dugukan sa atong pagtulunan bahin sa sala. Okay. Atong tunan 15 ni kabuok mga responsibilidad sa espirituhanong pagkinabuhi. Responsibilities in the spiritual life. So, pag-andam lang diyan sa imong notebook karon o imong papel o bulpin, kung buot kang mo
kopya niini imong isuwat kini aron di na makalimtan nimo. Okay, atong tukbilon kining responsibilities in the spiritual life. Natay mga responsibilities. Okay, ang una niini atong unahon ni number 1, akong in Englishon una and then hubaron to sa Bisaya. Number 1, every member of the human race has responsibility to listen and believe in the gospel. Now, Binisaya, ang matag sakop sa kaliwatan sa tao ana ay responsibilidad sa pagpaminaw o pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan. Acts 16:31, Mark 1:15, John 20:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. Okay? Nakuha niyo mo to? Acts 16:31, Mark 1:15, John 20:31, John 6:28-29, o Ephesians 1:13. Okay? So, sa ato pa, agi og just to elucidate about this nga. Ang tanang sakop, wa gyud exempted tanan. Untang mga sakop sa kaliwatan sa tao, every member of the human race, naay responsibilidad, naay tulubagon sa pagpaminaw o sa pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan. Kay, ang tumoy niini nga maong responsibility to believe in the gospel. Nga imong tuuhan ang imong na dungog o nasabtan, imong kining tuuhan. Okay? Kaya inomdom ka niya atong pinunta memory aid, Operation SLA. Ano sa man to? Study, learn, apply. Study, learn, apply. Pagtuon, pagkaton, atong dugangan, pagtuo. Of course, di yun na mawa. Kay human ka makasabot, o human ka makadungog, imong nasabtan, imong tuuhan, imong dawaton, ay pagkana imong magamit. Okay? Dili man nimo magamit ang usa ka butang nga wa nimo dawata, wa nimo tuuhi. Dili. So, mao ka na ang process niini. Okay, mao ka na ang una. Ikaduha, it is the duty of believers to assemble themselves in order to study God's Word. Hebrews 10:25. Okay. Katungdanan sa tanang mga magtutuo nga sila pag magapundok o magahiusa sa ilang kaugalingon aron sila magatuon sa pulong sa Dios. Now kini apil na ni nato ning atong Bible study through the YouTube. Kay daghan man sa atong mga kaigsuonan, mga higala nga nagasunod na nining atong adlaw-adlaw nga Bible study through the YouTube. O kini maingon na nato nga it is assembly. Okay? Assembly of believers. Nagatigom na ta. Nagakayusa na ta. Adlaw-adlaw sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? So duty kini katungdanan sa mga magtutuo. Ato ning katungdanan. Atong tulubagon. Kita kanang katapok aron magtuon sa pulong sa Dios. Kini karon. Magtuon man ta sa pulong sa Dios. Apan kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, mura na ni ang atong
gihimo nini mura og nagkukabildo. Murag silbi lang, murag sama sa adlaw-adlaw na itong kukabildo, kanang sharing, dili man kay sharing atong Bible study. We cannot do that. Dili pag-share, kundi hiusa aron kita makadungog, makatuon, makakaton, makatuo sa atong pagatun-an nga pulong sa Dios. Nana sa Hebrehanon 10:25. Okay? So atong katungdanan. Karon, of course, that includes kadtong mga kasimbahanan nga diin naa ginatudlo ang pulong sa Dios sa mga kanang gihatagan sa katungdanan nga mga pastor magtutudlo nga gihatagan og gasa, spiritual gift. Ang kinsay gahatag nila ng maong gasa, ang Espiritu Santo. At the moment of salvation, yan higayon sa imong pagkaluwas, diha ihatag yun sa Espiritu Santo diha kanimo. Tanan nga mga magtotoo has a spiritual gift or gifts. Posible nga daghan kag mga gasa nga gihatag sa Dios. Okay? Ug kanang maong gasa ato lang nilakbita gamay, kanang maong gasa nga hinatag sa Espiritu Santo, imo lang nang maalinggatan. You can only discover that spiritual gift as you grow up in the Word of God. Sa imo nang pagtubo diya sa pulong sa Dios. Kay kung wa kay pagtubo, wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, dili ka makalinggat. You are not able to discover or detect or know or learn nga naa kaniya ng maong gasa. Dili. Not until magatubo ka. Gikinahanglan ang imong pagtubo aron imong mailhan unsa kanang maong espirituhanong gasa nga gihatag sa Espiritu Santo diha kanimo. Kasabot ka? Okay. Mo na ikaduha. Okay. So again, number 2 is the duty of believers to assemble themselves in order to study God's Word. And to si katulo, it is the responsibility of believers to concentrate on the teaching of the Word of God under the authority of God through a grace-oriented, spirit-filled pastor-teacher na nasa Hebrehanon 13:7 o 17. Hebrews 13:7 and 17. So, okay, ang sa Visayan ini, katungdanan sa matag magtotoo sa tanang magtotoo nga mudupot sila, magapunting sila niya ng pagtudlo sa pulong sa Dios, ubos sa otoridad sa Dios. Ubos sa otoridad sa Dios, pinagi sa usa ka kanang pastor teacher, pastor magtutudlo nga nahiluna sa grasya o napunan sa Espiritu Santo. Importante ka ni pagpapuno sa Espiritu Santo. Di ka makatudlo, di ka makasabot, wa kay mahimo sa pagtuon sa Diyos kung wa ang pagpuno sa Espiritu Santo kanimo. Ug nahibaw na po ka, nasayo na po kag unsaon sa pagpapuno sa Espiritu Santo. Unsay paagi. Dili ka na mag-isa-isa kas kamot nga ligid-ligid ka diha. Dili. That is not the kanang paagi sa Dios nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Paminaw, to be filled by God, the Holy Spirit, is simply to acknowledge your sins, name your sins, admit your sins. Okay? Ang kuna nga ikaw nakabuhat ng mga sala, imo nang isugid, ambot pasabot, isugid nimo ngadto diretso sa Dios nga amahan. Okay?
If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na. Okay? Human himubuhat ka na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo, ikaw na iluna na sa grasya, o ikaw gihatagan na sa otoridad sa Dios sa communicate sa pulong sa Dios ngadto sa mga pundok sa mga magtotoo. Assembly of believers. Kini, assembly man ta. Ini atong ginabuhat karon. Hain ka man mahimutang karon, naraba ka sa imong higdaanan baron o sa imong sala baron, wherever you are, as you listen to the teaching of the Word of God, and you are part of the assembly of believers. Og ang Dios na sayo ding tanan, okay? Nga ikaw nagatuon sa iyang pulong. Mo na ikatulo. Og ang bersikulo diha, Hebrews 13:7 and 17. Okay, ikaupat. Anto ta si ikaupat. The fourth responsibility in the spiritual life. It is the responsibility of believers to continue and advance in their spiritual growth until they can reach their spiritual maturity. 1 Peter 2 verse 2. 1 Peter 2, I mean. Unya, 2 Peter 3:18. 2 Peter 3:18. Okay. Binisaya, katungdanan sa mga magtutuo, sa pagpadayon, sa pagsibog sa ilang espirituhanong pagtubo, hangtod nga ilang makabot ang kinatumyang tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity. 2 Peter 3:18. Unsa gisulti sa 2 Peter 3:18? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay, mo na ikaupat. Ikalima, katungdanan sa mga magtutuo. Amen, sa in English. It is the responsibility of believers to forsake their sins and failures in life. Okay? Ang verse, 1 Corinthians 11:31 o 1 John 1:9. So, binisaya, katungdanan sa mga magtutuo sa pagbiya sa ilang mga sala o ang ilang mga kapakyasan sa kinabuhi. Failures in life. Katungdanan natong mga magtutuo nga atong biyaan gyud, forsake our sins. Nainomdong ka ba niya itong 4 agenda, upat ka agenda sa rebound technique, nga otherwise called unsa to? Kanang mahibalik ka ngadto sa Dios, nga ma-restored ka ngadto sa iyang kiliran. Okay? So, forsake your sins. Usani. Okay, ang upat ka agenda gyud sa kanang recovery technique sa 1 John 1:9. Ang una nini, name your sins. Hinganli. Ang buot pasabot og hinganli, imong angkunon, you acknowledge, you admit nga imong nabuhat tong mga sala. Mao na ibot pasabot nga imong imong hinganlan. Mayong ka Dios nagkabuhat ko niya to ganihang buntag mo tong nagkahibalag misa akong kanang kaaway unya mura magning silaob na po na akong kapungot niya. Ako ang kunon to Dios nga sala kato akong gibuhat. Mao na. You just admit. Okay? So, mo kanay una. Name your sins. Ikadua, isolate your sins. Sa ibot pasabot ng isolate. Imong ipalayo na. Imong unang i-isolate. See? Pareha sa isolation department diya sa mga hospital. Mawita ng
gilain ng mga pasyente diha nga makatakod. Okay? So, i-isolate na sila. Mao na ang ikaduha nga agendum nining rebound technique. Primero, name your sins. Ikaduha, isolate your sins. Palayo na yun. Hindi na yun mo may. Ikatulo, forget your sins. Kalimti na. Ay, nagbalik-balik ka sa mong nauna. Kaya mo ganing balik ko na, makasaan naman po ka. Kasabot ka. Kalimti na yun. Managingon sa kinad sila. Kalimti, una bes. One time. Kalimti. Ayaw nagyunaw na. Muna ikatulong nga agendum. Ikaupat, unsa. Keep moving. Ano pasabot? Padayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Ayaw hunong. Kaya mo hunong gani ka. Sayon na po ka maunsa. Mahisukamod na po ka na ng maong kanang kaaway na to nga old signature mo maga magsigig hulhog na to. Buhatan na. Sige. Magsige kanang tintal. Sige na. Andar na. Mo na buhat sa kinayang magkasasala. Sige na. Kasuko na. Pamalikas na. Mo ka na. Mo na buhat sa kinayang magkasasala. Mo na nga keep moving. Sabot padayon sa iyong pagtuon sa pulong sa Dios. Dugangan pag yun. Patung-patungan na yun ang pulong sa Dios diya sa imong galamhan hangtod. Sayo na nimo iunsa. You can easily pull them out. Kung na kay gatubang mga tentasyon ba, mga pagsuway ba, mga pag-antos ba kung sa diha. So you can use them. Mo na ang tugon sa Dios, mando sa Dios. Use my word. Utilize them. They are your weapons. Mao na nga. O niya pamatay daghan na ining sumpay nini. So ania kita sa unsa. Ikaupat. Ikalima. The fifth. It is the responsibility of believers to forsake their sins and failures in life. 1 Corinthians 11:31 o 1 John 1:9. Dinhilang una kita kuto ato ipadayon ni uma. Ayaw si piyata ang sumpay nini. Basta timan nga niya kita muhunong sa ika-5 nga responsibilidad natong mga magtutuo sa espirituhan o natong pagkinabuhi. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong uban ka na mo, Diyos, nili nga mong pagtuon sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya nga nagaginawa pa kami, nagapaminaw pa kami sa mga pulong, nagakinabuhi pa kami, ubos sa imong grasya. Kaya wala man kami mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw. Life would be meaningless. Life would be a mess without you, O Lord. So we thank you. We are so grateful nga imo kaming gisangkapan niini. Imong mga pulong nga mao lamang ang among magamit sa pag-asdang sa bisag unsa mga suliran, mga gumunhap, mga pagsuway, mga pag-antos. Ini nga among pagkinabuhi sa ikaduhang bahin sa imong plano. Bani kami o Diyos sa among pagbuwag-buwang, iiway kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik nining napita. Ugma, aron kami makapadayon sa among pagsibog sa unahan, ingon nga imong mga anak. Aron kami makakabot sa among tumong spiritual maturity. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluwas. Amen.